Human si Jesus makaampo ni ini, milakaw siya kuyog sa iyang mga tinunan, ug mitabok sa sapa sa Kidron. Ni adtong dapita may usa ka tanaman, ug misulod ni ini si Jesus, ug ang iyang mga tinunan. Si Judas, ang nagbudhi kaniya, nakatultol ni ining dapita, kay si Jesus ug ang iyang mga tinunan mag-adtuan man didto. Nasayod si Jesus sa tanan nga mahitabo kanila, busa mitagbo siya kanila ug miingon. Si Jesus, ako. Signan na kamo ako si Jesus. Kung ako ang iyong gikinahanglan, yung hilabti kumuguban. Sakob ang imong espada. Nakaingon ba ka nga wala na kong giinom ang kupa sa pag-antos na gihatag sa akong amahan? Unya gidakop si Jesus sa mga sundalo uban sa ilang kapitan ug sa mga gwardyang Hudiyo. Ug siya gigapos nila ug gidala una ngadto kang Anas, ang ugangan ni Caifas, nga mao ang pangulong pari ni adtong tuiga. Nagpabilin si Pedro didto sa gawas duol sa ganghaan. Mibalik pagula ang laing tinunan nga kaila sa pangulong pari ug misulti sa babayi nga didto sa ganghaan ug unya gidala niya si Pedro ngadto sa sulod. Ang babayi nga didto sa ganghaan miingon kang Pedro. Dili na usa ka man sa mga tinunan ni anak Dili oy. Tungod ni ini gitugyan ni Pilato si Jesus ngadto kanila aron ilansang sa krus. Busa ilang gidala si Jesus. Migula siya nga nagpasan sa krus ug miabot sa dapit nga ginganlag dapit sa kalabera. Ug didto siya gilansang nila sa krus. May duha usab ka tawo nga gilansang nila sa krus diha sa isag ka kilid ni Jesus. Duol sa krus ni Jesus nagbahog ang iyang inahan ug ang igsuon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleophas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinunan nga iyang gimahal nga nagbahog didto, miingon siya sa iyang inahan. Ang unang pulong ni Jesus ngadto sa krus. Amahan, pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Ang ikaduhang pulong ni Jesus ngadto sa krus. Sultihan ko ikaw, karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. Ang ikatulong pulong ni Jesus ngadto sa krus. Babayi, ani ang imong anak, anak, ania ang imong inahan. Ang ikaapat na pulong ni Jesus ngadto sa krus. Eloi, Eloi, lema sabachthani. Diyos ko, nga nanggibiyaan mo ako. Ang ikalimang pulong ni Jesus ngadto sa krus. Giuhaw ako. Ang ikaunom na pulong ni Jesus ngadto sa krus. Natapos na. Ug ang ikapitong pulong ni Jesus ngadto sa krus. Amahan ko sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. May usa ka tanaman didto sa dapit diin gilansang si Jesus. Ug sa maong tanaman may usa ka lubnganan nga wala pagyud kalubni. Ug sanglit adlaw man kadto sa pagpangandam ug kay duol ra man ang lubnganan, ilang gilubong si Jesus dito. Ang pasyon sa atong Ginoo, daygod.